Sa unang adlaw sa klase sa pampublikong eskwelahan, ubay-ubayng mga Kagay-anon ang nakasinati og kalisod tungod sa bagong paagi sa pagtudlo. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Sa pagpatuman sa distance learning sa pag-abli sa klase karong adlaw, daghan gayud ang nabag-uhan. Ang pamilyang Balang sa Barangay Balulang sa Cagayan de Oro City among naabtan nga miobserba sa distance learning. Ang grade 6 student nga si Aldwin Balang aminado nga naglisod sa Pagtuon karon tungod galisod siya sa pagsabot sa mga leksyon sa iyahang module. Musta man, naglisod gid ka? Oo, yun ko. Dugay pag kay Muhammad. May patong konke ng eskwelahan kay kung dito ba magtuon ra ka og kuan magbasa o magsulat. Dili maghanak na. Lisod sab alang sa inahan nga si Jeneline Balang nga tabangan sa pagtuon ang mga anak tungod aduna kunoy mga leksyon nga wala sab sila nakasabot. Apan bisan lisod ang sitwasyon karon, apan maayo ra gihapon kuno kini tungod masiguro niyang dili matakdan sa COVID-19 ang iyang mga anak tungod anaa ra sa balay. Okay ra mangyapon siya kay dili man makaadto sa eskwelahan pero lisod yun siya maski unsaon lisod yun kay kanang nalimtan na gyud nung na tulo ni ako maglisod mig tudlo. Dakong problema sab ang hinay nga internet connection alang sa college student nga si Girly Magbanwa tungod aduna matud pay mga higayon nga hinay kaayo ang connection labi pa kung mag-ulan. Virtual namang god ang ilang klase ug adunay mga activities nga ginapahimo og malihok lamang kung adunay saktong internet connection. Mas kuan jud sa una katong normal pa pero karon okay ra Japan niya kay pero ang kuan man gud ang internet grabe naghinay kay tanan dili stable. Giangkon sa DepEd Cagayan de Oro Division nga aduna gayud kalisdanan sa paagi sa pagtudlo karong panahona. Hinoon, sama sa problema nga nasinati sa pamilyang Balang, aduna nay paagi ang ahensya aron masulbad kini. Mamahimo man kuno makontak sa mga ginikanan ang mga magtutudlo sa ilahang anak gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon pinaagi sa text o tawag aron magiyahan ang bata lakip ang ginikanan. Sa atong mga ginikanan, i-extend na to ang atong mga pagsabot, ang atong pasensya diha sa atong mga bata ug usab nga atong lugayan ang atong pagsabot sa atong mga teachers kay tanan man ta this is our first and the first is not always the best experience. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.